pagkabalo sa kasa. Facebook lang. Kung saan ang pagkuhan? Search lang. Dapat na bagas mulai. Sakay. Agini na dapat? Oo ba? Ito yung pamatingin mo. Ubak, bilak ang adlaw na naman ubak. Ito man, nag-nebulize ka wala? Nag-nebulize ka? Okay ra siya mo naka-face mask ka, kaya disod yung ginhawa. Okay ra ka? Ito man, kutas, dili, punga, hangak. Ano pa? Balik-balik mong kalintura. Nakuha na mong kalintura kung sa kainit. 30.4, abot? Init dito, no? Ano sa pag yan? Body pain, ano pa? Ang concern yun ni mo, imong hangak. Ang mga kalintura. Wala ba ka mahilot sa pag? Pero karong bulan na wala. Sige din ang pangalan? Ha? Pangalan? Winston? Nabasa ka kung ito hapon gabi eh. Nagabasa ka ni Masa, Hakbat, Lego, ito hapon gabi eh. Ha? Ang dangin na sa sir ha? Mahagog ka sa dili, basta paguli sa balay, udto, or hapon, or gabi eh. Bawal ka na ni Masa, Hakbat, Lego ha? Kaya mapas mo yung lawas ha? Ang tawag na niya, pas mo sa kusog ha?
dako ni siya. Lusay ni siya sana. Kani lusaya, pag ini kandugon mo dako ni mo ni nungdan, nganong na kung matausahay, tutas usahay ha kanya. Mo ni nungdan nga mura kag bupak ha. Mo ni siya simot ugas nga ugas ha.
Ito. Ayun na. Okay na?
Himay. Sakit siya. Mag-explain ko sa mga sir, paminawa ko ha. Mag-explain ko, paminawa ko kay importante kay ni sa imong kalawasan, dili lang para sa imong apel po ko, ha? Mag-explain ako ha. Kani dire, ko pa ka masayod mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha. Imuon lang nato siyang balay kaya para mas dali siyang masabtan ko pasabot. Kung balay siya, dili gyud sa parehas, no? Lain-lain gyud sila. Automatic sir, kung mataas ang atong uric acid, ang atong dugo mag-sticky gyud na siya. Dili maayong circular sa dugo, ha? So kung maabot ang time nga di na gyud magtarog circular ang atong dugo, kung ato nang i-refer sa doktor, may pinakababa nga rason nganong i-dialysis ang tao. Pwede ra gyud unta to dili i-dialysis sir, no? Kung mahimo lang. Depende po sa doktor, depende po sa mga kung magpa-dialysis ka, kay ang dialysis ba is forever. Forever gasto ha. So karon, pag mo atake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang uric acid, gani dire, ang mapikton sa tao hap siyang lawas, kaning wala may maigo. Kung mo atake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang sugar, gani dire, ang mapikton sa tao hap siyang lawas, kaning tuo may maigo. O na ang explanation sir, nganong ang stroke dili parehas. Na ay wala, naapoy tuo. Kung nakinakitaan nga mga stroke patient. Karon pagkatake sa stroke sir, si sugar o si uric acid nagsabay, puros tagas. Ang resulta na niya gulay na ginadi na niya sa kalakaw ha. Pero pwede pa nato sa matabangan kung mutuo lang dito sa hilot, no? Narapod siya kung magpahilot o ato sa doktor. Depende lang sa customer, no? Napi ubang atake sir sa stroke na pati ba mapiktuhan. Kung nakinakitaan ha. Dili lang nasa salita. So ana lang sa sir, manikamot lang gyud ta nga wala nang dialysis, wala nang stroke, wala nang mild stroke. Manikamot ta nga kani atong uric acid gani dire, di gyud ni siya mo saka, ha? Dili mo taas ang atong uric acid ha. Unsaon man nga dili mo taas ang atong uric acid, una-una bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makahubog. Sir ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kagista nga nahimbis, pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kandang. Lamang loob ha? Labi na si karne. Karne pula. Di magkakam nigarilyo. Inom. Mahal. Ang dako nga porsyento sir sa stroke or mild stroke, si pasayan o si alimango ha. Sa pagkaon lang ha. Well, abot si rilog inom ha. Di ba ka makapasayan? Sahay lang. Kani sakit dili. Kani sa bitandog na ko nimo sa dako na biya sir ay kumpiyansa ano kanyo. Lusay ni sa sir ha. Kani lusay pag di nato ni tandogon mudako ni siya nga lusay mo ni hinungdan nganong na tao nga magtakingking mulakaw or magsungkod maglakaw. Murag na diferensya mulakaw magsakitan sa dapita. Mo ni hinungdan. Ang tawagan niya sir osteoarthritis ha. Osteoarthritis, ni arthritis, kani heel arthritis ha. So kani arthritis sir para malikayan din nimo atake pohon. Una-una, bawal mo kag itlog, manok, ginamos, bulat, uyak, pasayan, alimango, balot, ha? Magkakam kag balot. Buwan na nimo sa sir. Ano ba no? Sobrang na 50% pa. Wala. Sige tandog. Kung man ang mga bawal po. Lamang loob, ikam karon. Gulay ta ha?
Ha? Oh, sugar ha? Oh, ay kalimot kani unsa ito? Oh, uric acid ha? Sugar, uric acid ay kalimot duha lang na kung memorize mo importante kini sa tuang kalawasan na. So automatic kita ng tao nag sugar nga tong lawas. Di man mo barog ang tao kung walay sugar ang atong lawas ha. So manikamot lang dito sir nga atong sugar mag-level or di mo taas ang atuang sugar ha. So ang bawalan ni soft drinks, kape, juice ha. Soft drinks, kape, juice. Buka kami ng soft drink. So may giniinom ng mata. Sapa. Okay, nilain, di kami ng kape.